Like the people of Israel long ago, the children of God long for freedom in every age. We long for freedom from sins and brokenness. We long for freedom from everything that holds us back from God and the new life God promises. That is what the ministry of His church is about. Walking with God on our long journey, remembering God's goodness each step of the way, feeling God's presence with us. Let us gather our gifts together and offer them to God in gratitude and praise. Thank you.
atong sa lugod, yung malipayon o balaanon, ang balamang paninahon sa atong Ginoo sa Kristo, buhing na gumanan sa iyang gugmang kagipadayag alam sa kalibutan. Sa atong pagsaulog, duunod na itong siya diha sa iyang trono. Atong batunan ang malipayong pagpasalamat sa buhay sa kalumasan. Ginoo Diyos, bendisyonin ang matag-usap na niyang karuntingi. O niining pagsaulog ang among kasing-kasing among inahalan diha kayo. Hinluwi ang matang tunahuna o kasing-kasing o pasetro diha kayo ang among pagsaulog sa ngalan ni Jesus. Among Ginoo ang kordero na nagpala sa salat sa kalibutan. Amen. Atong pamitan, let us break bread together. Masaulog na o nahimpit o mandahin ang Diyos
lingkod. Makasasala ka rin apat ikaw balangan. Ang among kamuyago, ang imong kalingkod, ang among pagkamakasasala, ang imong pagkabalangan. Mauwi sa ulugon o among ilingkod, nabulahan kami mga katahunan. Dingin ang Diyos, ikaw lamang. Ang Ginoong Hesukristo nagkanayo sa ulugon ninyo sa makadanghan ang buhat sa aluwasan. Sa paghalat niya sa iyang kinabuhi, pag-antos dito sa krus, aron iulang ang aniling dugo. Ang iyang lawas ng mga istibulo sa tinamay ng hibay-bahi, aron ang tanang katawahan makaabdin niini. Buhi ng pagtuo o nasentro kanimo o Diyos kinintanan. Ang dama ang among paghandog ng mga himong makabuluhan sa mata kinabuhi. Sa gabi, diin siya kauban sa iyang panginunan, nagtandam sa pangyaman, o usap siya pagabudhigan. Ni sa tulog siya kamalipay, o iyang ipadayag sa iyang panginunan, kung unsa ang misyon, gagisamon sa Diyos kaniya. Giandam ang talad, o siya niingon kaniya. Sa iyang pagkuha sa tinapay, niampo siya sa pagpasalamat. Iyang tigas-tigas ini. Kung siya niikot sa iyang pagkakitan, hindi ang simbolo sa pulawas na ipahimbahin tungkol ng alam kuman sa panahon, gikuha niya ang tupa, nag-ampo sa pagkasalanan o ginuhan kanila. Kini na tupa maong simbolo sa pagdugog diha sa bagong kasambulan. Inong kabuniini kamuntanan, aron paghandog ka na. Si Jesus ni hangyo kanila. Nasa mata ti gayon na kamo, magkakaon ni ini nga tinapay. O magalinom ni ini nga vino. Sa ulugon ninyo ini nga manipay, o imantala sa tibuok kalibutan. Ang Diyos magalabas. Amal, ikaw ang among kalumasan. Tugluli ang tibuok kalibutan, pinaagi ka na. Gailon ikaw, Diyos na balikumpang. Ang imong buktong anak na si Jesus, namatay ng mga alam ka na. Kung tumod sa bagong paglaan niya sa iyang pagkabalaw, nangunamog ang kalikod o magigharaw kami sa umaagod na puno sa paglaan, pinaagi sa tama, sa Espiritu Santo. Siya ligod, kini ang simbolo sa kulawas ay kailahin tungkol ka ng kaninyo, tapos ang liini, araw sa pagkakas.
sa pagpadayon na pag-ubad ka namo
Lord, uban sa mga elder, uban sa ano ang hymn of women. Atong pagitan, I was thinking sa tanang mga katalanan o ang tanan ang
Napalag nato ang bagong puso na gikan sa Diyos. Ubiha kaniya, ubiha sa iyang taong gugma, ginatugyan ang tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Salamat sa tanang katubig, Anak.